Mayong buntag. Hello, may buntag. May buntag. Oh, Happy Easter Sunday. Okay. Ay, Brad, Happy Easter Sunday, Brad. Bro, continue daw sa Marcos. Lagi Happy Easter Sunday sa timbaya sa tani mo na unsa. Sige, Happy Easter Sunday. Very good. Kana ba na araman na pakpakan sa Sige. Para lang yun ka. ana ra gyud. Sige. Okay, bro. Saman. Sumala sa imong pamahayag sa Marcos 2:27, ang gisgutan dia is Hudyo. Ang akong pangutana ni Ron, kung balik ta dito sa original nga manuscript or sa Greek manuscript sa Marcos 2:27, kana bang pulong diyang anthropos, unsa man na siya? Naka-refer ra gyud nagtao bro sa mga Hudyo. Ha? Naka-refer ra gyud nas mga Hudyo, wa gyud nagingog pantanthropos mo ti pasabot tanang tao. Wala gyud na diha. Nya ang kaistorya ni Kanang Kristo ko. anthropos kanang gitawag diya bro og mankind. Unsa man imong pagsabot diha? Mankind refer na sa katong tao nga mankind nga mga Hudyo. Kay kung tanang mankind, all mankind, siguro apil tana. Unya kay mankind raman, patpasabot ana ang kastorya ni Kristo at that time, why mga Pinoy, why mga Amerikano. Nabay gisgutan diha sa anthropos or ganang gingon diha mankind nag-refer og kanang gitawag og pinulungan or tribo? Or nagisgot na siya sa usa ka persona, babae, lalaki or unsang bisang unsa? Wala lagi bro, usa ka persona, babae, lalaki ang gahisgot niya, pero tanaw na to ang konteksto. Bro, tanaw na to ang konteksto ba? Bro, kanang anthropos sa Greek, unsa may imong pagsabot ana lagi? Kay para maklaro na to, tinuod ba gid nga naba kay nasabtan na lagi tayo nasabtan. Pasabot ana pagingon og mankind tanang dili na tanang tao na baday kay nabasa da tanang tao. Ol, nay ol. Pag mingon dig mankind dili din na tanang tao. Na kay nabasa tanang tao da. Nade gisgutan na ba gisgutan tanang tao da? Kana ding pulong nga mankind dili din na tanang tao. Na ba gisgutan tanang tao na sa Marcos 2:27? Ang diha man ta mag nawa. Ha? Nay gingon da sa Marcos 2:27 an pantanthropos original. Sumala din ni sa nawa. Rita mag-focus sa anthropos. Nawa. Ha? Na ba? Ang unsa may naa? Nabay dimension sa San Marcos 2:20. Clarification lang ni ako ha, wa ko mangutanan nimo og kanang. Okay, clarification. Nabay mabasa sa San Marcos 2:27 kanang tao. Kung kanang pulong nga naawa tao sa Bisaya, naawa na makita kay ang Greek man atong gisgutan. Sa Greek Bible, na unsa may mabasa da pantanthropos o anthropos ra jud. Anthropos, unsa may kalainan na lang anthropos bro is refer to the mankind. Unsa may kalainan na lang pantanthropos o anthropos? Unsa may imong kalainan na Ako nangutana. Abi, unsa may kalainan na? Unsay kalainan na? Bright man kamog theology. Wa man kay nabalaan sa. Naman ka kay nabalan. Pasabta ko mga viewers dire. Basig madapan nimo. Unsay kalainan ng anthropos ug pantanthropos? Wala man ko nagkuan nga mangdala ko. Lagi unsay kalainan kay ingon ka nga naagod kay ni bawan ako agod para nimo wala gud ko ni bawan. Sige ang kunon ko na ko ni bawan pero pasabta ko. Unsay kalainan aning pantanthropos ug kaning anthropos lang? Unsay mo gingon? Unsay kalainan aning anthropos ug pantanthropos? Unsa man ang pantanthropos bala sa imong pagkahibalo? Ako'y nangutana nimo. Wa man ka koy kahibalo para sa imong hunahuna. Kuwang ka kay ba? Mangutana ko. Mangutana. Pasabta ko kay wa jud koy kalibutan na Brad. Pasabta ko. Sige kani kay gwapo ni theology ni Sabadista tanaw tayo. Unsa may differentiate between anthropos ug pantanthropos? Sa Marcos 2:27 ton anthropon mankind na siya. Unsa man ang pantanthropos?
All things. Also, Ang butang. asa man mabasa nimo na nga ang panta-anthropos all things? Sumala din ni sa Sa? Greek. No. Asa mabasa nimo na nga ang meaning anang panta-anthropos all things? Taba kay dictionary nga nabasa na. Unsa ba? Nabasahan ako na sa Greek pero dirito sa No, bro. Wala ka mga tanag nabasahan. Nabasahan nimo sa Greek. Unsa nga Greek? No. Sir. Sir, ano ba? Ingon ka nga ang panta-anthropos all things. Anang imo ang panta-anthropos? Bro, ingon ka nga ang panta-anthropos all things. Diin man na nimong ebidensya nabasa. Anong imo magong pangutan na Ay natural. Kamaturan ning ato, dili ko mailad-ilad. Ano mo? Mayngon ko nimo nga all things okay na. Mo ana ko nimo. Tagay ko ebidensya sa na mo gibase mong all things kay para magkasinabot ta dire. O pwede. Be, aman. Pero batihan na to na. Ay ayo sa debate karo na. Kung na ako'y mabasa sa imo nga kanang anthropos is refer to all mankind Ay, or bro. mankind. Bro, wala ko mangutanag asa naka-repair. Ang akong pangutana, Alanganin mo gani dika. unsa may kalainan na ng anthropos o panta-anthropos? Ngano man laging imo kung gipa-differentiate anang duha nga ang ako amang gi-justify din niya or ako mang gipabarog din niya. Ani man god bro. Agi tubag ani man god bro. Ani man god bro. Ayaw ko dala sa imo mga philosophical nga mga diversionary tactic. Bro dili na diversionary kamatuoran ning ato. Sa ng word na anthropos. Bro dili ni bro ani ba? To convince the other nga kuan. Ani ba? Wala si man ang imong gibuhat bro. Dili man unsang klaseng palasi? Unsang klaseng palasi? Palasi na. Palasi. Unsang klaseng palasi? Unsang klaseng palasi? Unsang klaseng palasi? Tatala yung pangutan. No. Unsang klaseng palasi? Unsang klaseng palasi? Isa. Unsang klaseng palasi to? Magbalik-balik. No, sir. Unsang klaseng palasi? Pasabta ko. Asa ko nakabayulit sa palasi? Palasi of? Proceed ta sa lain. No, sir. Ayaw. Asa ko nakabayulit? Naman jud ko diri libro nga Art and Argumentation and Debate. Unsang klaseng palasi to kung nahimo? Siyempre, red herring na ba lain? Asa man na? Red herring. Red herring kay? Ha? Explain nga nung red herring. Siyempre, ang red herring bro, fallacy na bro. Lagi. Meaning, imong gilihis ang topic aron malikayan nimo ang main issue. Wala man ta bro, dili gina red herring bro. Ikaw ra na red herring. Lagyan na kayo Bro. i-question ang atong credibility. No, wala ko mag-question sa imong bro. Wala ko mag-question sa imong credibility, bro. Eugene, nalatair man kayo. Isa, bro. Wala ti kag i-question sa imong credibility kay magisgot tag credibility. Layo ra gali sa. Oy, pamina sa. Is anthropos. Wala ko magisgot nimo og credibility kay magisgot tag credibility. Kalayo ra gud unta og buot kintahon. Layo ra gali siguro ko nimo. Ayaw sa pa. Nganong maingon ta nga gi-mention nato na kaya ako magubot pasabot ang akong giingon nga pag anthropos refer ra gina sa tao. Di ba? Bisag asa ka magisgot anas Biblia, tao ra jud na siya. Wala jud version nga mihog tanang tao. So mao to nga ningon to nga tao naka-refer na sa mga Hudyo. Ang imong giingon kay all mankind man. May gingon diha nga. No. Sadali lang. Sir. Kadali lang sir para magkasinabot ta. Sir, kadali lang para magkasinabot ta. Ang akong gi-explain nga kanang tao naka-refer ra gina sa Hudyo. Although di man jud nato mabasa usa pagkasabot nimo nga mausapaw man ka. Although dili man jud nato na mabasa nga di ana na jud refer Hudyo, pero ang konteksto ana ang kastoryang Kristo parisiyo jud. Mao bitaw na sukot ang mga pariso ngano man ang imong mga tinunan nga nangutlom nago. Supak ko na sa atong balaod. Di man na madawat sa atong balaod. Dili nakasupak gid ang iyong mga tinunan sa balaod sa adlang igpapahulay sa mga Hudyo. Buang mag-ingon ni Kristo da nga ang adlang igpapahulay gibuhat alang sa tao ang iyang gitumongda nga tao katong mga Hudyo kay kisa man dayon nagpahuway anang Sabado, mga Pinoy, mga Amerikano, mga Hapon dili oy. Mga Hudyo. That is why gi-question ka nako kay ingon manggug ka nga, tanang tao na. O nag-apil-apil nga na kay tanang tao. Nga karon usa man gyud kalainan na ng panta-anthropos kay anthropos naman gyud nas Grigong mabasa na to di ako din ko kabasa Grigo. Okay. Anthropos o panta-anthropos. Unsa may kalainan ng panta-anthropos o anthropos? Sumala na sa kuang gisulti nimo. Nga.
ayaw lagi ko Bro. mga butang nga wala nako gipabaro. Wala Ayaw man ko na- ipa-difference Bro. ang duha ka butang. Akong giingon, bro. Ang Andrea is ang anthropos. Lagi. Karon, kung ang imong pamatuod wala ni nag-refer only to Hudyo ni, hatagi daw ko og standard reference nga kining gitawag ngay mankind is nag-refer pud ni siya direct sa kung unsa ang tribo niya. Bro, ani man Hatagi gud. daw ko. Kung mayon ka Hatagi ko. ani ba paminaw ha. Kung mayon ka standard wala pa paminaw sa ba nagkikita. paminaw sa mo lagi dili ta magkasinabot kay musapaw manggug ka. Sige. Oh, ni ayo pagsapaw-sapaw kay sa langit wala may lugar ni mananapaw dito na yaman. Magkaroy ta dinhi kay Okay bro, nangita sa standard references. Ang standard references watay mahatag ana, pero diha sa Biblia no need na kang mangitag standard references. Kaya naman in the first place klaro masabot ana. Kinsa may Kristiyan ni Kristiyan na mga Pilay, mga Amerikano, dili, mga Hudyo rang katong mga Parisiyo. Therefore, pag-ingon na alang, ang adlaw ipapahulay, gibuhat alang sa tao, kinsa man ang tawanan ang gitulong da, ingon man kag, all mankind. Bakit ang gipangutan ka nako? Usa man niya kasuwat niya, anthropos o panta-anthropos, ingon man kag anthropos ra. O di gipa-distinguish ti ka kung sa kalainan na ng anthropos o panta-anthropos, naluding man ka. Okay, continue ta. Okay, nagisgot man ka og hadlaw ipapawala. Diyan ko ka ang imuhang gi kuan kay nakita magina ko kung asa gid kutob ang imong kahibalo. Surrender. Sa- Sige, surrender. Tungod sa hadlaw ipapawala. Biyaan na yan, surrender, surrender. Kuan ka po. Surrender na. Bro, paminaw sa sumala sa imong gisulti nga ang adlaw ipapahulay gihatag lang para sa mga Hudyo or katong naulipon sa Ehipto. Naminaw ko na ganina sa imong gisulti. Karon ang akong pangutana, kining dinang kabutang dinhi sa Hinesis, sa Hinesis Hinesis. 2 versikulo 3. Oh. Kini bang panahona nana bay Hudyo o wala pay Hudyo? Wa pa. Ang ingon ng Dios, may pahulay ako. Good. Dos, tres, no? Dos, tres. Basahon ako ha. Oh. Sige. Kaya ngayon man ka ang adlaw ipapahulay para lang Bro, sa mga paminaw sa ba? naulipon o sa mga Uy, Hudyo. paminaw sa. Nung sa maganggas pa. Oh. Hatro magiga. Ayaw sa dos, tres. sige. Ingon diri oh. Gipanalanginan sa Dios ang ikapitong adlaw o gibalaan niya kini. Kay amaong adlaw tapos niya tapos niya ang iyang gipamuhat og gipahuway sa Dios na bro. Wa pay tao diha bro. Oh, paano karon nausab naman pud lagi na imong statement. Oh, naamas ba? Ingon ka, ang adlaw ipapahulay gihatag lang sa mga Hudyo. Unya karon sa Hinesis 2 versikulo 2 hangtod 3, wala pa man lagi Hudyo diha. Nganong niuyon man lagi ka? Tubag para magkasinabot ta paminaw. Sige. Ang kanang nasa Genesis 2:3 ang Dios ang may pahuway diha. So yahan ng katungod mo pili sa ikapito ba sa mo pahuway, ikaunom bag ikawalo, ikalima, ikaupat. Pero ang pagpili gon sang adlaw, himong igpapahulay version na nas mga Israelita. Nabitaw na sa mo lagi na magtubag ta mo ingon dig koy. Kita makasinabot ani. Naa sa Jeremias 9:14. Mao na kanang mingon ko nga ang adlaw igpapahulay gihatag alang sa mga Israelita ra gitagaan ang pulo ka sugo. Tuan na sa Exodo 20 verse 1 to 2 dinyo basahon. Og kanang Deuteronomy kapitulo 5 bersikulo 15 refers na sa adlaw nga Saturday. Dili sa kanang yang ang Israelita bay nagbotong ikainom bata mo pahuway, ikapito bag ikalima. Refer na sa term nga Saturday nga mo ilang gihimo nga Sabat. Oh, sige. Sige, Oh, continue. na. Kasabot na mo Unang diay. punto. Ikaduhang punto. Sumala sa imong gisulti nga ang adlaw igpapahulay gihatag lang na sa mga naulipon og sa mga Hudyo. Karon, ang akong pangutana dinhi sa Exodo 20 versikulo 10 ang iyang gisulti dinhi. Ngunit ang ikapitong araw ay sabat ng Panginoon mong Diyos. Sa araw na yan ay huwag kang gagawa anumang gawa. Ikaw ni ang iyong anak na lalaki ni babae. Ni ang iyong aliping lalaki ni babae, ni ang iyong baka, ni ang iyong taga ibang lupa. Na sa loob ng iyong pinto ang daan. Ang pangutana nako, kini mang word nga
taga-ibang lupa or stranger. Hudyo ni sila o hintil tubag? Oh, hintil Kategorikal. bro, pero kinahanglan O, bag. hintil lagi na sila, mga stranger ba? Good. Pero kinahanglan mo apil ka ana, mo adto jud ka sa Jerusalem. Oy, Oy, isa sapaw. Kinahanglan mato ka dito sa Jerusalem kay nga naman bisan ato basahon na Biblia ha para makasabot ka gabasa Biblia nya wa kasabot. Dire rang laay ni Maniron basahon ako Jess ingon siya. Oh, Jess, tanawa ha. Niya. Apan ang ikapitong adlaw igpapahulay nga gigahin alang kanako. Oh, muna ingon sa Biblia, gigahin alang kanako. Ayaw kamo pagtrabaho ni anang adlaw ni ang inyong mga anak nga ulipon, mga kahayopan ug ang mga langyaw nga nagpuyo sa inyong mga lungsod. Wa kay kakapuyo bisan na lang sa Bethlehem nya magapil-apil ka na. bro, klaro kayo ang topic na to. Ayaw kalimot sa topic na to. Ang imong gisulti, nag-refer ka og Hudyo. Nag-refer lagi Hudyo. Karon bro. Bro, Hudyo na o dili Hudyo? nag-refer lagi Hudyo. Statement diha. Diba bro, ang ako bote pasabot. Maminaw sa mo na dito magkasinabot kay imong putlo ng Biblia. Dili po ka maminaw sa kong explanation. Nag-refer Hudyo man jud gitagana na. Pero nganong ning apil man ang mga dili Hudyo ana kay naaman sila sa ilang nasod. Niya, mo bitaw nagingon, bisan ang mga langyaw nga nagpuyo sa inyong lungsod. Bisan to di sila mga Hudyo pero nakapuyo man sila da. Ngano mag-apil sila? Kay giapil na sa ilang civil law. Mao nang bisag-asa ka mo adto. Mo bitaw nang niingon ang Biblia no. Nga tawag aning niyang bisan pag lain kang lugar basta nakapuyo sa ilang lungsod mo apil jud ka kay kanang mga balaod ug mga pahimatngon naara jud nas Israelita wa jud na gihatag sa ibang nasod. Salmo 147 19 to 20. Tonton sa gamay. So sa ato pa, pwede di ang mga hintil nga mag-keep sa Sabat basta ka na lang sa sulod sa Israel. Yes or no? Pwede. Pero wala man naingon nga eksklusibo ra jud na alang ra ha. Kay wala giingon nga alang ra. Katong mga naa dito mo apil. Ikaw, bisan na lang buhulo magikakato nya mag-apil-apil ka na dito sa Sabat-sabat. Okay. Agoy! Okay. Naingon na Basaon jud ko bro. na Asa, naingon na jud katubang nga Sabat-sabat ra ba nga sabay tama, Sabat-sabat. Sige. Okay. Okay. Dinhi na punta. Tanawon na to. Sumala sa imong gisulti ganiha nga kinahanglan pwede ka magsabat basta kay moadto ka sa ilang nasod. Karon, basahon ako ang propesiya ni Isaias sa Isaiah 56 4 hantod 6. Ang iyang sulti dinhi, ang sabi ni Yahweh sa mga yunokong gumagalang sa araw ng pamamahinga na gumagawa ng mga bagay na nakalulugod sa akin at tapat na iniingatan ang aking kasunduan. Ang pangalan mo'y aalahanin sa aking templo at sa gitna ng aking bayan ng mas matagal kaysa pagunita sa iyo kung ikaw ay nagkaroon ng mga anak. Hindi ka malilimot kahit kailan. Ito naman ang sabi ni Yahweh sa dating dayuhan, hintil ha, na ngayoy kabilang sa kanyang bayan. Buong pusong naglilingkod sa kanya, iginagalang ang araw ng pamamahinga at matapat na nag-iingat sa kanyang tipan. Verse 7, paminaw ka po. Dadalhin ko kayo sa banal na bundok. Ipadarama ko sa iyo ang kagalakan ng aking templo. Malugod ako sa iyong mga handog at ang aking tahanan ay tatawaging bahay dalanginan ng lahat ng bansa. Ang pangutanan ako ni, nag-refer ba ni sa usa ka nasod o sa tibuok nasod? Tumaga po. Okay. Ang imong gibasa, wa jud ka kasabot sa imong gibasa. Oy, Sa paminaw sa mao lagi ba? Comment. Mao lagi ba? Motubag ta dili maminaw. Usaon pagkasabot nimo? Paminaw. Kanang gibasa nimo nga dumadalangin kung naalagi sa ilahang lungsod. Isa paminaw sa. Bagagog kategorikal. Gawas nga nag-ad hominem ka, wala pa jud ka nito bagong kategorikal. Nag-adominin. Tubag ka. Tubag. O sa may pangutana nimo?
Ang akong paningon nimo nga ang gisulti nimo mahimo ra kang hintil nga moalagad sa adlaw ipapahulay kung musulod ka sa ilang nasod. Ang pangutana nako dinhi sa propesiya ni Isaiah sa 56 bersikulo 5 hangtod bersikulo 8 ang gisulti dinhi, ang aking tahanan ay tatawaging bahay dalanginan ng lahat ng bansa. Ang pangutana nako ni kategorikal. Nag-refer ba ni sa usa ka nasod o sa tibuok nasod? Tubag. Ang balaod naka-refer ra gina sa Tubag kategorikal. Bro, wala na ang kanang giingon di ana sa imong gibasa, ang naka-refer sa tanang tibok nasod ang iyahan ng balay. Di ba? Giminson dia. John. Nya kinsa man ang balay? Ang akong pangutana, kategorikal. Ang akong pangutana, sa tibuok kalibutan o nag-refer lang ni sa usa ka lugar? Ang iyahang balay sa tibuok kalibutan. Unya kinsa man ang panagna di ana nga balay sa Dios sa bag-ong kasabutan, ang Iglesia Katolika. Therefore nilokopis tibuok kalibutan mo nang gitawag mig Katoliko. Pero kanang iya mga balaod, Salmo 147 bersikulo 19-20, taman radyo na sa mga Israel, wa na buhata sa tibuok nasod. Balaod ha, dili ang templo. Kung may ang templo, of course, may sa tibuok kalibutan nga no, na Judaism dito sa Pilipinas, na Judaism dito sa Japan, na Judaism sa mga Korea, North, South, wala. May Judaism dito sa Amerika. Ang buti pasabot niya nga, ang iyang templo, mulukop sa tibuok kalibutan, panagaan ni Propeta Isaias, muna simbahang Katoliko. Mabito nang giingon dire sa, oy. Mabito nang giingon dire sa Latina Vulgata ni Propeta Isaias, bagong Sion kung simbahang Katoliko. Jama-jama. Awara niyo. Akong pangutana question mo. Kanang imo bang explanation karon according sa konteksto dinhi sa 56 sa Isaias o according sa imo lang panghunahuna? According gina sa Kategorikal. according gina sa konteksto. Kay ngano man. Okay, kung according sa konteksto, sige, paluapan ta ka. Kung according sa konteksto, asa mang nakabutang din nga diocese o kini Katoliko ni? Diocese Katoliko. Ani ba? O nagisgot man ka ganina? Basahon ako no. Basahon ako ha. Yeah, basahon ako. Sige, basahin ha. Kinanglan na jud kay mabasa din nga. Isaias, sa tayo magigamit. Katoliko ni. Isaias 56 Yes. verse Verse 4 to verse 7. atong tiwasog basa ni. Yeah, Sige, maluhan na ni. Isang paghutdo ni mo nagbasa Sa diya gapo. sapaw. Naon sa magamos. Agoy! Sige. Panigmunti nga makalusot ka. May Dia. makapuntos Di ka. bisa kung sa hindi ka ka-score. Ako may score diha agad. Nag-ingon ang Ginoo sa iyang katawhan, sunda ang hustisya ug buhata ang matarong. Kay dili madugay luwason ko kamo. Ako kuna kamo. Og ipaila ko sa akong katarong. Bulahan ng tao nga magbuhat niini sa kanunay og magtamod sa adlaw igpapahulay. Og dili gayod magpasipala niini og dili usab magbuhat og dautan. Ato lang ning gikompleto ba kay hilig ra ba kag putol-putol. Oy. Putol-putol ba? Ayaw ko diktahing putol-putol kay dili ko hilig sa imong panghuna-huna. Ayaw lagi pag-send. Tanawa na sab. Tanawa. Sana nag-ingon na gidiktahan ko niya nga oy putol-putol la ba. Bawal yung comment. Ano ba kasala sa iyong programa nang mag-comment ka? Ikaw ra man ang nagimo ana. Ikaw ra man kundi ko. Ayaw tuguti ang langyaw nga magsimba sa Ginoo sa pag-ingon. Hinginlan ako sa Ginoo gikan sa iyang katawhan ug ayaw usab itugot nga moingon ang yunoko sama ako sa patayng kahoy. Amo ni ang gigamit ang verse 4. O diha. Kay nag-ingon ang Ginoo nga ang mga yunoko nga nagtamod sa adlang igpapahulay og nagbuhat sa akong buluhaton og nagtuman sa akong kasabutan, hatagan ko handumanan og ngalan nga labaw pa kabililhon sa mga anak. Hinuon himuon ko kini diha sa akong templo og sa akong mga paril, hatagan ko sila ngalan nga dili gayud hikalimtan. Kani hawa na nay magingon ang mga langyaw nga miduol sa Ginoo aron pag-alagad kaniya og nagtamod sa dangig papahulay nagtuman sa mga sugo. Tanawa ha, dire basahon ako ni. Padadon ko sa balaan kong bukid
panadon ko sa balaan kong bukid. Verse 7 niya. Baka di Oh, magkalalim gani. ay paminaw sa. Di man ta mo naging akong gingon, di man ta bright sama nimo. Bright talagi ka. Oh. Panadon ko sa balaan kong bukid og lipayon ko sila didto sa akong templo. Ang ilang mga halad sinunog og ang mga halad inihaw dawaton ko didto sa akong halaran. Kay ang akong templo nganlan og balay alampuanan alang sa tanang katawhan. So kaning tanang katawhan nga naka-refer diri alang nas mga Hudyo kayo at that time wapay Kristiyano ana. So sa may gingon San Mateo 21:19 21:12 to 13 basahon na ko ang katumanan ana kanang gingon dia 21:12 to 13. Ingon diri Si Jesus misulod sa templo o gipagula niya ang tanan nga namalit o namaligya didto o gilimbuwad niya ang mga lamisa o sa mga ngilis o mga salapi o mga lingkuranan nga mga nabaligyag sa lampati. Wanya mingon siya kanila. Naisulat sa kasulatan, wala tong giingon ni propeta Isaias nga naisulat sa kasulatan nga ang Dios mingon ang akong balay paganganlan og balay alampuanan apan gihimo ninyo kining taguanan sa mga tulisan. Nya dire kay mao man nagingon nga alang sa tibuok kalibutan kay pag-abot sa New Testament wala na nang panahon katong mga Judaism nga pagtuo wala na nagi-promote sa atong Ginoo halad-halad dito mananap moadto ka sa templo wala na. O sa magyala dito, si Kristo na ang ay paminaw sa ay 56 ta context sa Isaiah 56. Di mo galing gitiwas na kung basa no. Kaya para masabtan nimo nasa verse 7 wala nimo basa ha. Dati sa lingon ko nga ang kanang templo dang ala sa tibuok kalibutan mo na simbahan Katoliko. Dati sa to makita karon kung kamalo ba jud mong mga Katoliko mosabot og contextual analysis. ay sos bro, ang pagisgot na nag mga balaod alang nas mga Hudyo watay problema na. Mao bitan ni ang simbahan Katoliko wa magapil-apil ang mga balaura kadi gina para namo. Pagkapagingon dia nga ang kanang gingon nako nga ang kanang gingon bas Biblia nga ang templo molukop sa tibuok kalibutan, templo. So unsa man ang templo? Pag-abot diri sa bagong kasabutan, nag-promote pa ba si Kristo atong templo sa Old Testament? Nagtukod sa iyang simbahan. O kanang simbahan na milukop sa tibuok kalibutan, mao nang Katoliko. Kamo bitog ang kunangkon na lamang Katoliko mo. O gabais. Agoy! Nawala na kaga po. Naara ko. Nawala na ka sa context. Naara ko. Gipalalaw man lang ako ng context sana. Uy, asay lang imong kang giwa. Sige wa. Naara oy. Unsa imong nasabtan aning Isaiah 56:3-7. Nagingon din let the son of the stranger say the Lord hath utterly separated me. Unsa may gipasabot diya? Unsa may pagsabot nimo dinha? Unsa man ang imong gibasa nga version sa Biblia? King James o mayong balita? Bisan pag unsa nga verse. Tana lang ko ba unsay gibasa nimo karon King James o mayong balita? Kasundan ti ka anang imong gibasa? King James. Mayong balita, pwede. Sa King James mayong balita akong basahon sa King James Bisaya. Naaram na di ay. King James mayong balita 56. Pwede pod kwan Roman Catholic RCCB. Ay sagsapaw RCCB? Unsa nang RCCB? Revise RCCB. Unsa man ang RCCB? Basahan na to ha. Pwede po basahon nimo tong ang Biblia 2011. Pwede po may balita Biblia. Sa to imong gigamit Isaiah 56. Isaiah 56. Oh, 56. Okay. Awara. 56. Verse 4. Ato basahon na. Kay kini mao ang giingon ni Jehova mahatungod sa mga yonoko nga nagabantay sa ako mga adlaw nga igpapahulay. Yunoko gani dahil hindi man kayo yunoko apil-apil mo gana. Tao na ko ha. Kanya na lang ka sa kuha nga kwan. Kay Katoliko man ni bro. Roman Catholic ni nga kwan. Unsa nga version? Unsa nga version? RCPB gani. Wa ka kabalo sa ng RCPB. Unsa man ang RCPB bro? Ikumpleto na bro. Dabara ikaw ang pangutana ko na po yung pangutanon. Ikabi mo Ikumpleto na sa Biblia. Ikumpleto na bro. Unsa man ang RCPB?
Ako'y nangutana sa imo. Diba, bro, ingon ka bersyon Katoliko. Unsa man ang gitawag RCPB kay aron klaro na to nagusa Katoliko ba na dili? Katoliko na nga Biblia. Unsa man ang RCPB pasabutan na. Anong ako naman po di mo gipangutana? Ito gana kung matinudanon ka. Wa mo ko mangutana para mangita kog kaalam dire para sa ako mga viewers. Tama na tas katawa ni. Nalimot ba wala mo? Unsa man na Katoliko man ka? Katoliko unsa man ang RCPB? Ako subayon dire kay daghang kog libro ang Katoliko, daghang kog Biblia dire ang Katoliko. Wala ka kabalosa ng RCPB. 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 Aman, outro pang wakay bawo na loading. It stands for Aman, ang bagong maayong balita Biblia. kinsa may Wala siya. imprimatur? Mo na siya ay acronym niya. Kinsa may imprimatur ana? Nawapod. Dala na pod na imong style na pod gapo. Natural kay namay. Bro, namay bagong maayong balita Biblia. Mo sa Biblia nang gipangutana na. Namay bagong maayong balita Biblia. Hoy paminga sa namay bagong maayong balita Biblia nga dili Catholic version. Bitan nang utana ko nimo kinsa may nihilob sa tug imprimatur ana. Kay namang kuan nga sige. Biblia, dara Gamita tanan ng verse basta importante nga masubay na to ning 56. Tagai ko Tanaw na to din niya kung unsa ang inyo unsa kalawom nimo pagsabot sa contextual analysis. Tagai sa kog imprimatur. Kinsa may imprimatur Awara. ana? Naabot na sa imprimatur. Natural kay ingon mga Catholic version. Delaying tactics na bro. Dili na Wala delaying ka tactics, nagigot bro. sa imprimatur. Ingon ka Catholic version ng maayong balita Biblia. Kinsa imprimatur ana imong gingon kay namay Bro, kung ako tikang sundan, mawala ta sa topic. Dili ta Ayaw lagi ko mawala sa topic, bro. lagi anang imo ang Bro, strategy. dili ta mawala na sa to topic, kwa. bro. Pag siguro lang nas version nga imong gigamit. Kay pasuminglan man nimo nga Katoliko Sa na. nga translation gamita. Bro, ang imo nimo ni apay Katoliko nga translation. Before ta maka-provide ana to sa musayo ng imong translation nga gigamit. Kaingon man ka nga Catholic version ng RCPB. Sige, unsa kinsa may niilob sa tug imprimatur ana? Naman ko ana RCPB naman ko ana. Sige. Kinsa may imprimatur ana? Sa topic. Kinsa imprimatur? Kinsa imprimatur? Dili na Katoliko imong gigamit. Delaying tactics. Dili na, bro. Kung matinud-anon ka, bro, istugan na dia. Kaya naghawid man ka ng imuhang Biblia nga RCPB. Ikaw magbasa. No, dili. Ikaw kung pabasahon. Kinsa may imprimatur na ng RCPB nga imong gidala karon. Kaya kung di ka kahatag, ana, tabang ko, ana, nga ang RCPB, maayong balita Biblia, bagong maayong balita Biblia na. Muna kung gingon nimo podresik na lang sa akong mga viewers itog ana kung wa kay mahatag imprimatur di ana basabot ana podresik podresik nga kung wa kay mahatag pasabot na motbot ra jud ani. Uy, wala ko namot. Kinsa may nilob stat ana? Kinsa may nilob stat ana? Kinsa may nilob stat ana? Tungod lang ba kay wala ko nakahatag og imprimatur makasulti na ka sa kuha nga na Ay makakuha. natural kaningon man ka Catholic version akong gigamit. Okay, para pag sure nga Catholic version gina. Ang RCPB kasi Katolik na. Kinsa kaingon nimo Katoliko na RCPB? O niya nga nung naabot naman ka sa RCPB. No. Bro, kung matinud-anon ka sa imong gingon, ayaw pamutbot. Ayaw may gilada ng Catholic version na. Unsa may bearing lagyan na imong gisulti sa imprimatur og libro. Para pag sure nga wa ka mangilad. Para pag sure nga wa ka mangilad dire. Para pag sure nga wa ka mangilad. Wala na. Wala na. O saan na to pag-proceed ng imong version? O saan pag-proceed na to ng bersikulo nga imong gigamit? Nga nangilad naman kadaan dire. So sa to pa imo nang i-post ang ato ang main topic. Wala, dili na to na i-post. Padayon ta. Pero na ilad na itabo nimo dire. Mo na. Tanawa. Morning programa. Na ilad na itabo nimo dire. Kaya nga naman, may basa kag bersikulo sa Biblia, ipatuon nimo nga Catholic translation. Sige. Wala ta mga wala, bro. Ayaw pangilad, bro. Version pa lang daan sa Biblia ng ilad na kaon sa nakasasulod. Gapo. Tanawa. Nga mga style. Dili ni bro, para wala ilad may tabo ako sa subayon daan ng imong gitawag og RCPB. Kabalo ko ang RCPB. RCPB 050 DC. Maybe the one Bible na 2009. Printed na sa Pilipinas. Sige, taron
kinsa may imprimatur ana kung wa ka namutbot sa Katoliko na. Ngano man lagi kung ako man imong pangutan o kinsay imprimatur ana Ay, bro. wala man ta nagisgot ana. Bro, ano ba? Before ta mo touch ato. Isaiah 56. Bro, before ta mo touch atong imong Isaiah 56, niingon man wala gud ka na. nga nagbasa ko og Delete Catholic na to. version. Oh. Para wala ilag na mahitabo dere, i-mention ang iyahang iyahang gitawag na tog Nielobstat og imprimatur para for sure mo Catholic ba jud na dili. Kay patuon ni mas mga tawo Katoliko na ilad na. Pero ang tinuod nga istorya, delaying tactics na nimo na. Dili man na delaying tactics bro. Dili man na delaying tactics na hato. Ikaw ra man ang nag-delaying tactics niya. Dapat gani nga mo-mention ka og kana para kami maingon ni nga kani sa sabadistang tagian ni nga translation. Ingon ka naman, naagi logo. Oh. So basta maingon mo nga na may logo. So inyohan ni siyang pagawas, inyohan ni siyang gi-adapt ba kana may logo. So gi-adapt ninyo na nga translation. Karon para to prove nga Katoliko na wa ka mangilad kinsa may nihilom sa taging prematura na. Naingon na magkatong ghost project lang ini mo istorya para Bro, wala dili ni bro. Apel gyapon na siya, bro. Balik ko na to ang topic. Ang imong mga audience nag-inip na. Bro, dinhi pa lang daan nangilad na ka. Uy, Uy. asa may ilad ana? We, para mabasur na to. Kung Catholic version ba gyud ang gigamit nimo? Kinsa may nilog sa taging prematura na? Sa Catholic version, still Bible na siya. No, sir. Para ma-prove na kung Catholic version na legit siya na sa Katoliko. Kinsa may nilog sa ana? Oh, regardless og unsa na siya nga imprimatur diha og Why mahatag? Ang atong topic din ni. Why mahatag? Nangilad. Mao na. Nangilad. Na to makita kung Basa sa daan. Before ta mo basa na imong Isaiah 56, basa sa imprimatur. Di na to makita. Nangilad ka. Kung kinsa ang Nangilad ka. wala mo ko nangilad. Kinsa may imprimatur ana? Kinsa ni Nielobstat? Ko dili ba pasabot nga wa ko nakatag sa imong imprimatur, pasabot nang makat nako. Ay, klaro ana, pag ingon nimong Catholic version na, mo ni resulta ba? Ipatuon mo sa mga tao nga Catholic version, pero wa kay mahatag ebidensya. Nangilad ka ba? Katolik or dili Katolik kung sa may naanak. Dako nag-impact sir. Version pa lang daan sa Biblia, nangilad na ka, how much more sa sulod? Use your own. Diyan na to makita Ayaw kong inilisa kay dili ko English ha, Bisaya tag. Mo na akong yun sa imo diha. Ayaw lagi ko dal. So nangilad ka. Although na kasi with due respect bro. Nangilad ka. Sa imo na programa ninyo. Dapat in order na to ang kundi ayaw gamitan ng So nangilad jud ka. Uy, asa maingilad? Pag ingon ni mo Catholic version sa nga. Ako Catholic version akong gibasa. For the sure nga Catholic version na. Sige. Nawala na ka sa topic. Wala. Una naman ta topic na to. Ato sa nang tanawon daan kung Catholic ba na. Kay kung diha pa lang daan sa version, nangilad na ka. Taon sa man ta mo proceed na nangilad ka. Di ko nimo magamit sa imong reels kay ikaw man mo inapikan ka. Kaya nawala man ka topic. Bro, naara tas topic. Karon for the sake na lang, kaniya tanawan niyo mga Seventh Adventist inyong amigo, nanay-ilad na itabo dire. Nanay mo mangilad og mga tao. Nganong nabot? Pati na mga tao nga Catholic version na niya dili Dinis sa gisgutan nga sahabat. Mo na kinapikhan na ka. Napikhan na ka. Gusto ka dibatihan? Oo na mangilad na lang ka. Kami gusto nimo dibatihan na tani. Ayun na nagdebatihi kay nangutan ako. Mo na di. Karon, o sa debate pa na makatag imprimatur na. Saon sa man sa imong libro? Sa imong Biblia gigamit, kinsa may imprimatur Nielobstat na. Kinsa Nielobstat og imprimatur? Nganong mangutana magagay? Para pag sure sir, para pag sure, pag makahatag ka, proceed ta sa imong sitas nga gigamit. Basahon ko na dire. Unsa na me? Nangilad kang mga tao ron. Ang ramang gamog istorya na kung nag-ingon ko kung akong ilakta na ni sa RCPB. Bro, niingon ka nga ang akong gigamit Bibliang Katoliko RCPB. Kabaw ko ang RCPB ng imong gingon. Bagong mayong Biblia na, bagong mayong balita Biblia. Kaya nagkakunsa ng RCPB kung kabalo pa ka. Nay nangutana lang ko for the sake sa ako mga viewers lang. Wa ko mangutana para sa akong kaugalingon kundi para sa ako mga viewers na. Wa man kay kalibutan ko sa impriman. Nangilad ka. Hoy, asa may ilad ana? Abi kinsa may nilob sa tuging primator na para tuhan akong Katoliko na. Asa man ka rules na pag ang tao dili kahatag og imprimatur nangilad na. Ilad na.
Patuohan nimo ang mga tao. Patuohan nimo ang mga tao nga lisensya na gikan sa LTO. Bro. Pwede na picture ka na. Patuohan nimo ang mga tao nga lisensya gikan sa LTO na may pirma gikan sa LTO. Ilad na. Magkuha na lang ta din magtabi na lang ta din No. I-mention sa nang imuhang imprimatur kay nag-ukab na ko Isaya 56. Para basahon na nato na. Ayaw sa. Ayaw sa. Kamatuoran. Ayon ta sa kung kamatuoran ang imong gisangyaw, isulti sa imprimatur ana, kung Catholic version ba na imong gigamit? Hadlok lang yun ka. Why mahatag nangilad? Galing ang programa. Why mahatag nangilad? Mo na diha. Ay pangilad. Magtuga-tuga na ni kag Magtuga-tuga gali kag gamit og version sa Biblia ikumpleto sa. Kabalo ka makiga. Ay pangilad sa mga tao. Tubang mo. Bro, kay dili ni budol-budol atong gibuhat. Awar gud nang Mamodel kag mga tao nga Catholic version pasabton te ka ha. Wala man kanang imo dili na siya kanang mayong kan dili na Catholic version ha. Ibutang talang kung na-imprimatur gud nagnaililubsat, it doesn't mean original lang sa Katoliko. Kaya ang kanang kanang imong gigamit nga Biblia, nakaribang niya nga RCPV nga gigamit nimo gipagawas na sa Philippine Bible Society. Na-copyright na atong 2008. Ang Philippine Bible Society di na gipanag-iyahan sa Katoliko. Pataka ramang kadaging og Catholic. Di version pa lang daan ang ilad na ka. Nag-focus naman ka sa imprimatur, ngano nag-focus naman ka sa yata tuoda na ay ilad na itabo ni mo da. Naa pa man ta dinhi sa ato ang main topic. So, mauna, kung saan pagbasa na ko ng imong Isaya 56 verse 4 to 7, nga version pa lang daan ang ilad na ka. Unsa na lang ka sa sulod na? Awara asa man ging may nga siguro ka bro gapo og nangilad ko kung gisulti dinhi lang ta magpundo ani nga version mura ra na ba use your all resources mura ra na ba mura ra na ingon ka nga naamang ko mura ra ingon ba nga naamang ko rehistro sa motor nasad ko lisensya sa motor asay pirma ni LTO wala scam na di mo dako yung violation sa LTO. Sige na po kay murag natalo atik man ka. Sakto ra gyud ning isde siktang dagang atik. Gani ka kabalo gani makigatubang gani. Ano mga modos ninyo? Ayo pagpatuga-tuga sa programa magpangilad. Mao ni mga modos ninyo. Modos ba? Modos impura tanawa lagi ang modos lagi ilaha nasakpan ra gyud madugay. Agoy. Kaya akong gisulti nga di ba sa Biblia na ako'y mga references. Siya na gyud nilitog modos ra gyud niya. Ito may modos anak. Ang ikaw may modos kay imong giwala ang atong topic. Bro, nara. Nag-ukab na jud ko. Giridi na ko daan. Pero wa pa jud kakahatag og sa imprimatur ana kung Catholic version ba na? Gapo 43 minutos na talagsulti dinhi imong giwala. Giridi na nako na kay basahon na nako unta. Ang problema lang nangilad lang ka. Muna mo ni modos ikaw na dagaingon ikaw nagiligaingon karon nga modos nang imo Agoy. Balak lang nimo gapo kaya ko imong katubang sa programa karon. Ikaw nagingon nga modos nang imo. Mo na ayo lagi pagpatugag-tugag pangbuli sa mga SDA kung di man day ka kabalo makapabarog kung nay mo atubang sa bro inani ba tudloanan pa man ka kung matuoran ang imong gidala pag ingon nimo og Catholic version state nimong version pero it doesn't mean nga Katoliko na gawas ko makahatag kag imprimatur para wala ilad mahitabo kay lisod man ning okay ra ba na mailad tas gawas ron kay mabayran ra man na. Pero kini nga tong kalag may maila, di na gid ni maluwas ug maimpirno padulngan ani. Naulaw kay ta ana ron. Ulaw kay ta sa ang isa 56 aron makatabla ka. No, si makatablaw. Pagali ka kaalos ani akong imprimatur. Nimo na next na. Unsay assignment? Nga kabalo ka matubang ha. Usay kabalo matubang. Tuluhanan ba man ka? Sayang radyo ka sa oras sa mga viewers. Ikaw ra nagasayang-sayang. Kung alis kang pagkatao, gitugan na nimo. Reading ka, fallacy. Say reading fallacy. Kung dalon sa laing topic. Bahalag mo ingon pa ka, og reading fallacy. Bahalag mo ingon pa ka. Bro, bahalag mo ingon pa ka nga tanang fallacy na commit na to.
usar di ending ana nangilad ra jud kag tao dire. Oh na. Agoy. Isa may nangilad ka ron. Kanang kusog kay mag-side comment. Nangilad ra jud kag tao. Kanang dili ka bulo mutubag og Matinud-anon kami ba maingon ni nga kani gi-adapt naay Biblia nga gi-adapt sa mga Seventh-day Adventist ingon kag aman una joy may ebidensya nay logo. Wa man mo imprimatur ni Hilobstat logo na lang itong ebidensya. Gi-adapt yun na Agoy. ninyo. Susama ra na ana. O karon mingon kag sa Catholic version na why imprimatur nangilad ka. Ay. Ang akong gisulti sa imo, para dili ka makaingon nga nangilad ko, gamita ang tanan nimong source of translation sa Bible. Pwede na ko gamiton. Ako, kung unsa gid ang konteksto anang Isaiah 56. Pwede na ko Ako gamiton. na Sa imong pagpamatuod nga Bro. ang adlaw ipapawlay gihatag lang sa Hudyo. Pwede na ko gamiton. Pero kay ni mention manggugkag akong gigamit Catholic version. So para walay ilag na mahitabo, kinsa may nihilog sa tanag imprimator para mahuman na ta. Makaproceed na ta ni mo Isaiah 56. Abot naman ka sa imprimator. Para sure. Kay kani ato bro dili ko mingog basta na lang mo nag Catholic okay na. I-check na to na daan. Kay conversion pa lang nanay ilag na hitabo unsa pa kaha ang sulod ana. Oy. Nahalaga po. Perting loo. Wala tikang bulan kay nakala na ako nang nahalata nga medyo Ulaw kayo na bro, ma-imperno ka ilag race kita. Ulaw kayo na matlaglag tag imperno imprimatur ay dahilan. Apay mi mo na. Agoy. Oh, sunod di ba kita maganahan ka? Ayaw na nagyagig debate. Diri pa lang daan ang ilad na ka. Sige na. Kaya tubangon na po na ako to si Stalwart. Wana, sibat. Oh, sibat. Di isa ka. Kahit lang ko, gawa tayo. Sibat. Huwag daw ang mga viewers ani. Basta mangingilad, sibat. Lipat-lipat. Basta mangingilad, sibat. Please, ay patuga-tuga katubang og istig. Basta mangingilad, sibat. Be, sibat ni Ron. Nisibat lagi. Ginoo ko. Basta mangingilad, ana jud na.